Ikaw upokon o ikaw mo upok? Kaming duha. Pila man na ka minuto upokon? 2 hours. Dolo si pangalan na to. Jalay. Gasa man ka. Ay, taga-map. Ikaw upokon o ikaw mo upok? Both? Ganong boat na wala juga bisag sa isa. Wala, Jud. Wala. Wala pa Jud ko na. Daway kung kuan, ikaw mo'y upokon. Kasi masulto ni Mana. Uy! Kinakawat na, wala ko makoy. Oh, upokon Pwede na. na po, mupok po ko, sabay niya. Ginupo ka rin Inupo kayo. Pila man ka minutes upokon? Mga 1 hour? Dali rin daw, pero 1 hour. Hindi, dali na naman sa kuha. Ang sama ng pag-upok sa lalom o sa mabaw? Kung mabaw, Oh. ma-feel yun ni mo. Oh. Pero og lalom, Oh. mas ma-feel yun ni mo. Ay, mulubong mo no? Mulubong siya. Unsay pangalan sa tuwang couple? Bernadette. Ikaw, Dol. Ken. Yan, taga-asa man mo? Ligan. Ligan. Sige. Ikaw upokon o ikaw mo upok? Ako yung Poconoy. Ala, Dol, upokon. Ikaw, Dol, ikaw mo upok o ikaw upokon? Depende. Depende. Ano ay chance nga ikaw pa rin upokon? Isa. Dalo. Pero mo upok juga. Mo po kayo. Sige. Kani, pila man ka minuto upokon? Depende sa utong. Alalom ka kag-utong dahil. Okay. Maragana. O sa man na magpamaak o musuloy rap? Magpanilo. Ikaw, Dol, pila man mo ka oras upokon? Oras, murag sikan sa siguro. Sika sa daliar kaya na. Wala ano ba? Manalo. O sa kalalom, Dol, pag upok ni mo sa kalalom. Mga 16 feet. Lubong kayo. Dol, si pangalan na to, Dol? Marv E. Chavez, Taga-asa man ka. taga Barinaot. Ikaw upokon o ikaw mo upok? Kaming duha. Ay, mag-inupok kayo mo. Pwede kayo. Pila man na ka minuto upokon? Yeah, 1 hour. 2 hours. Gago! Napro ba di? Masa ka lalong upokon, may? Mga kuan, 5 feet. Ay, di naman takatungas na. Lubong na magayo. Putungas pa dihay. Usay pamati na yung giupok. Buko sulian na po. Upokon ba ang galangoy ka rin giupok ang kalit? Ay. Huiton ba? Kuratan. Ako may maupok god. Eh, kung... Makuratan man po ng upokon. Wala, murag ko na, alimango ba mag-iana? Nena, kasi ano yun? Gusto ni mo shoutout. Shoutout ni ko sa mama ma. Wala ra pa ma. Good vibes. Shoutout ko sa ako ang kawan sa trabaho. Yeah, shoutout. Ikaw Dol. Shoutout ko sa akong mama o papa. Shoutout. Shoutout din ako kung mama kung papa pa. Yeah, shoutout. Goodbye.